Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Human ito ni Victor ang ipangayo sa iyong igsuon, may pahuway kini sa iyong kwarto. Yun na. Murag may nabati kong sakyanan. Damgo lang ka to. O unsa. Si Wilma. Nauli na ba ka? Phil, ibangon ka man. Kuan, murag may sakyanan man gud kong nabati. Ambot og damgo ko balang ka to o unsa. Susihon ako og nauli na ba ang atong anak? Uy, unsa na gud rong orasa? Ayo? Alas 2 na pasados kadlaw. Ganina ra tingaling na uli, oy. Maulagi nga susihon ako. Diya ka lang. Uy, hayag man ang suga sa kusina. Nagmata na si Aling. Kasayo bang may bangon babayhana? Aling! Nagmata ka man og sayo. Alas 2 pasado pa. Kasayo ba? Ay, kuan ma'am, nag-init kog tubig, mga piko. Ay, wa naman ko katulog, oy. Oh, nga naman. Naghuwat manggug kong day Wilma. Dili pa siya dugay nga nauli. Gihatod ni Sir Victor. Ha? Dili pa dugay nga nauli. Kadlaw na. Bitaw, gihatod lagi siyang Victor. Buntag nang nauli ang akong anak. Dili pa lang yung dugay, ma'am. Nagdala baya sa pagkaon. Burger. Unya, gibutang lang una nako sa rep kay dili man kanya ipapukaw. Og tuasab ko no inyong vitamins ni Sir. Gihatod siya ni Victor. Oo, ako'y nag-abli sa gate, pero wala lang siya musulod kay kaadlaw naman. Gipalarga na lang siya ni Inday Wilma. Nya ikaw. Unsa man ka di ka lang matug. Sayo pa kaayo ra nga ihikay nimo sa pamahaw. Katugog balik Aling. Ay, oo, ma'am. Matulog ko, human akong pangape. Oh, unsa. Dili na hinon ka makatug ni anang kalaki nimo Aling kay mga pika man. Katulog man gihapon ko, ma'am. Naanad na ko. Lami mo sab guning gidala ni Inday Wilma. Iiswa na ko sa kape. Pila na lang ka oras sa buntag na gyud. Kadlaw na sab kay nauli si Wilma. Nagtuo ko nga kaniha ra siyang nauli. Oh, dugay man kami suod pagbalik. Kinsa may gikasulti nimo? Ay, si Aling. Wa ko no siya makatug. Oh, nga naman. May gibati? Naghuwat ni Wilma. O dili pa lang dugay nga nauli ang atong anak. Kadlaw na. Mao ba? Silang kuyog ka si Victor? Kinsa pa man di ay. Di na gyud maayo nga pugnan ta ang ilang mga plano, Romy. Angay na gyud silang minyoon. Oh, mihisgot naman siya ni anang mga butanga. O dili man ta mo pugong. Pakigsultihi siya. Kay murag dili na maayong nahunaon kining pirmi nilang panagkuyog na. Og ingna nga paaniyon usab si Victor. May bago na si Wilma Aling. Uy, wala pa. Alas 10 naman. Ting paniud to na gani hapit. Pukawa aling. Sir. Ing na nga gihuwat na mo siya sa pamahaw. Inday! Inday, Will! Day! Gihuwat ganilang mama mo's pamahaw! Hindi ko mukaon nang. Katugon pa kay ko. Unyara ko nang. Ay, gihuwat man ka, Day. Balik lamang o katugon niya. Kalami ko ikatukoy. Ingna nga matugon ako nang. Unyara ko mukaon. Ay, tingali masuko, Day. Kay giingnan man ako nga kadlawon ka nang niuli.
Hala, sorry, day. Nay, nalibkas man sa akong baba. Naipaman sa las papa nga nagkuyog mi si Vic. Ay, ulagi, pero nasultihan lagi na ako nga kadlaw na mong nauli. Sorry, gyud kaayo, day. Ay, dungan ni lamang sila. O balik lamang katulog unya. Sige, mag-ilis na ako. Nag-nighty lang ko. Masunod ako ng... Ain man siya, aling. Hain man si Wilma Aling. Ay, nag-ilis pa kay pangkatulog man ang iyang gisulob, sir. Ni Ana siya, Rumi. Biyayo na mi, aling. Makiksulti mi sa mong anak. Ay, oo, sir. Ay. Morning, ma. Pa. Apit dang ting paniod to, Wilma. Ug wa lang mi kalibutan si mama mo. Nga buntag ka na day hapit mauli. Pa, ma. Nananghit bitaw ko nga makuyog mi si Victor. Maulag eh. Pero muuli unta ka sa hustong oras. Sukad nga ni aning higayon na si Victor. Kanunay na lang nga dugay kang mauli. Ma, mo ay gusto ni Vic nga uman sa 40 days ang mama magpakasalmi. Pero sa civil lang una ko no. Unya na lang sa simbahan. O siya mismo ang makiksulti ninyong duha pa, ma. Di ba miss ko na ba sab ko bahin sa mga plano, di ba, ma? Pa? Bueno. Panhiya siya sa dili pa siya mula ka. Gusto ko nga magsulti mi. Ati manon ko dig maayo akong Brad. Mao ni mga paborito niyo pagkaon. Ate, Oh, ikaw po kayo nangunay diya katiman. Ang helper day. ay, may gisugo pa ko. Siya mo igipahatod na ako sa bayranan ako sa kuryente ug tubig. Salamat kaayo, Brad, ha? Naluwas gi kuspilan ako kabayranan. Dako kaayo gikatabang ang gihatag mo. Thank you. You're welcome, ate. Kung ano siya ginagmay mong problema o may katabang ko, sangpit lang. Salamat kaayo. Sige, sige na. Pahibutang na. Ako ginangunay og lutuan na. Wow! Mao man yung mga sudana nga andamod gud ni anhing mama nako. Mao bitaw nga gituyo gid nako nga mao nay lutuon ko. Sige na. Ang mga bata, Giun ako og pakaon aron magduwa sila. Tuan sa kwarto sa playroom. si Joshua. Hibaw ka na sa mga bata ron. Human og kaon, gunit dayon sa computer. Mao ni ang kalingawan. Vic, ang giingon ko nimo ha. Tabangi ko sa pagpaeskwela ni Joshua. O lagi ate, magpermili na akong trabaho. Di ko ka mapasagdan. Excuse ka dali ha. Hello, love. Kadit love. Medyo choppy. Yes, love. Wa ka ba ipuhat ron? Wa. Manorin na sabta. Okay? Pahimudsan ko ang higayon nga may oras pa ko. Sa iyo po sad. Alas 4 ko wato sa opisina. O gabi pa sa mga kong flight. Magkaari ka sa bay? Anong dili? Kinalan pa ba ng mangutana ka, lab? Nga naman. Pariun ka nilang mama. Okay, karon dayon? Unta, kung okay ra nimo. Nga ba kunta man? Sige mga anak ko. Maligo lang ko kadali, lab. Makaplay ako pagbangon. Okay, love. Sultan ko sila si Papa. Bye, love. Bye. Ate, maligo ko kadali. Pato kong Wilma sa ila. Ay, kanang kaon una. Giandam ko baya ni para nimo. Sige na, lingkod na. Sige ate. Tuan na. Mihungit lang og pila ka kutsara. Milakaw dayon. Nahigugmagit siya pag-ayo ni Wilma. Ay, nahabilin mo din ang cellphone ni Victor. Ay, kinsa man ka ning nanawag. Si Wilma, cute.
Dili ko nito bagol. Bahala ka. Wa man to ba ka? Nagsigilak ring. Ngano ko? Gusto di ay, nag-ingon to siyang maligo pa. To tingali to sa banyo. Muani na si Victor. Kuan, nakonta ko siya ma. Maligo lang una ko no siya. Anak, sultihi ko no ko. Mihisgot ka na nako bahin sa inyong relasyon ni Victor. Desidido ka na ba yun? Nasiguro mo na ba ang imong gibati? Matinud-anon ka na ba ngadto kang Victor? Wa ba'y mga pagduha-duha nimo? Wilma naibaw kabaya sa iyang trabaho. Bisag asang dapit sa laing nasod siya maabot. Ug dili kalikayan nga tagpila ka adlaw siyang malayo nimo. Wa ka ba mabalaka ni ana? Ha? Wilma? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!